Karong adlaw Biyernes mo ang unang adlaw nga kasaulugan sa atong mga kaigsunang Muslim sa Ramadan. Apan, ang mga moske sa tibuok nasod gitak-upan na subod sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Sa report sa 24 oras na hukman sa Imam Council of the Philippines nga pabiling tak-upan ang mga moske hangtod nga masiguro nga mapugna na ang pagkatap sa COVID-19. Sa gawas sa nasod, makita gihapon ang pagdekurar sa Old City sa Jerusalem. Apan pipila sa mga negosyante sa Jerusalem, may reklamo nga lahi ang Ramadan karong tuiga sa mga Ramadan sa miaging katuigan. Sirado ang mga moske o mga simbahan sa Jerusalem. Mausab kini ang sitwasyon sa Cairo, Egypt. Nakadisplay man tuod ang mga Ramadan lanterns, apan lahi sa mga Muslim makapasubo gihap kining tan-awon tungod kay sirado man gihapon ang ilang mga moske o ubang mga establishmento.